subject ma. Ha? Habit ka mo 100? O, nagkikisa yun ng mga pangutana. Ha? Sa'yo na kay mga pangutana, pero ano habit raman mo 100? Kanisod man ang mga tubag. Sige, gimso ko kao. Gagal. Mommy shark doo-doo-doo-doo-doo. Mommy shark doo-doo-doo-doo-doo. Mommy shark. Unsa ka di ate? Uy! May pang-rep sa Rosalina na ganong pagkaon. Kumikiling!
Cebu, Cebu, what is that man chicken you once in your arms, Mr. Chum? Why people keep on coming for more? Paradise Island, they say. They can't explain the joy when they're here. It's really that magic in you, you beautiful island, Cebu. Cebu, Cebu, what is that magic in you? Just like your first love you had, can't wait to see her again. It's such a love. Can shake it off your mind. Cebu, Cebu, you irresistible you. When they are about to leave from you, a vicious feeling is on the air. But when they pack their things to see you again, they say, what a day, Cebu. Cebu, what is that magic in you? Once in your arms, Mr. Chum. Why people keep on coming for more? Paradise Island, they say. They can explain the joy when they're here. Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininod akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster gina ko ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Presyo sa mga school supplies ting nagadul na nga pag-able sa klase. Misaka! Raw materials. No? Which is, siguro, mas mahal siya. 150 milyon pesos kakiraot sa El Nino din sa Central Visayas. Ngayon nga, alarming damage tungod kay ang hitabuan ni nag-wilt lang ang mga tanong, mga weed, mga animals, wala kayo, pasture nga. Paano the video, wa mahal. Review ni Governor-elect Gwen Garcia sa issue sa insurance kagasudlan sa Kapitolyo. Kung gusto niyo nila review na, iglingkod na nila. Inahan, miambak sa barko dala agihang pitupag kabuan nga anak. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katauhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tunumanon sa kunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok, ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon, ako si Divine Marshall Flores. Kini ang Sayri 47. Karon sa detalye sa atong mga balita, Department of Trade and Industry kung DTI mipahibaw nga 6% nga usbaw sa presyo sa mga school supplies dinhi sa tibuok nasod. Pahimangno karon sa buhatan alang sa maginikanan nga magkambas o mupili og mga saktong produkto alang sa ilang mga tinun-an.
ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Pila ka adlaw na og higpit nang mabukas ang klase sa mga pribado og pampublikong tunghaan. Pipila sa mga ginikanan ang namalit na sa mga posibleng gamiton sa mga tinun-an. Apan sa mga wala pa nakapalit og gamit sa pang-eskwela, dunay pahibaw ang Department of Trade and Industry. Subay sa monitoring ang gipahigayon sa buwatan, dunay bagong suggested retail price kun SRP ang mga school supplies sa merkado. Dunay maabot sa 6% nga usbaw ang mga school supplies. Naguna sa dunay pinakadako og usbaw nga maabot sa 2 pesos ngadto sa 3 pesos nga mao ang papel sa grade 1 hangtod sa grade 4. Sa writing pads, nagtungtong na sa 8 pesos ang pinakabarato, samtang 18 pesos usab ang pinakamahal. Samtang sa intermediate pad, nagtungtong sa 16 pesos ang pinakabarato, samtang 39 pesos ang pinakamahal. 2 pesos usab ang usbaw sa pipila ka mga produkto sa lapis o ballpen, ingon man ang ruler. Samtang bisan dunay nakitang pag-usbaw sa pipila ka mga produkto, kadaghanan gihapon sa produkto sama sa eraser, crayons o notebooks ang nagpabiling gihapon sa original ng presyo. Matun ni Senior Trade and Industry Specialist sa DTI Central Visayas, nga natala ang pag-usbaw nunot sa mahal nga pag-import sa maong produkto, ingon man ang mahal nga materyales nga gigamit sa paghimo ni ini. Most of the kind of raw materials, which is syrup, mas mahal siya. And, mga panyo, mga import? Imported, yes. Sa garamot sa itong material, even sa pencils, kanang mga slabs niya. Sa crayons, kanilang color pigment, these are all kanang important. Sa padayon nga pag-monitor sa buhatan, matod pa nga misubay ra ang mga tindahan sa SRP nga gipagawa sa buhatan. Hinuon kung doon naman gani na matikdan ang mga konsumidor, iduon lang kini sa buhatan aron mahatagan og saktong silot. Pahimang no karon sa buhatan, alang sa mga ginikanan, nga una mo palit sa mga gikinahanglan sa mga tinun-an, mag-canvas una og susihon ang mga gamit nga safe og di kalidad. Canvas lang sila and then ilag yung, for example, in crayons, tanaw nilang label on non-toxic, kaya naman ay toxicity level, although it's kanang monitored by FDA, ang toxicity level. And sa pencil is, itong need sa mga bata is, they have to look at the hardness symbol sa pencil, which is, di ba naman ay number 1, number 2, number 3. Ang mga konsumidor mamahimong mususi sa kompleto o updated ni SRP sa mga school supplies sa gabay sa pamimili sa www.dti.gov.ph. RV Veloso, CCTN News. Gawas sa mga gamit sa pag-eskwela, kinahanglan usab nga magdag payong og tubig ang mga tinun-an nga mutungha karong tig-abli sa klase. Kini ang pahinumdum sa pag-asa ngadto sa mga ginikanan, mga tinun-an og sa mga magtutudlo. Kun ngano ang kasayuran ihatod ni Femery Dumabo. Sa pagsugod sa klase karong Lunes, Hunyo 3, labing maayo nga pabaw na nagpayong ang mga tinun-an kay grabe kainit sa panahon sa buntag pa lang og sa udto. Apan posibleng makasinati o katag na pag-ulan sa hapon. Kinanggitugan ni Romeo Aguirre, ang weather specialist sa pag-asa Mactan. Dugang ni Aguirre, nga mas may usab nga pabaw na nagdaghan tubig na mainom ang mga bata o magtutudlo. Kaya ang temperatura na gihapon sa 27 degrees Celsius, nga doon na sa 34 degrees Celsius. Aduna kini heat index kung kainit na mabatigan sa tao, nga 42 hangtod sa 44 degrees Celsius. Gipasabot ni Aguirre nga ang hangin karon imbis magsugod na unta ang habagat, nibalik kini nga gikan sa silangan ngadto na sa bagatang silangan. Hinungdan gani minus na usab ang mga pag-ulan. Nibalik kita east to southeast atong hangin niya. Within the next 5 days, east to southeast gyapon siya. So, mao ni nga nihit gyud at nikalit lag nihit atong ulan imbis nagsugod na tatog ulan 2 weeks ago. Wala pa gid ka-establish atong mga pressure systems nga may time magpabali sa hangin. So, nag-easterly siya balik mo ni nga balik tag way klarong uwan. Atong auhag o tambag sa atong mga inahan nga magkuan, maghatod silang anak o ilang anak ilaging pabawang nagpayong kay init atong tempo sa panahon unya doon nag-chansa sa mga kalit o lumalabay ng mga pag-ulan niya. Mora ba ni kuan kayo dali kayo makapasipon sa mga bata kining init nga makalit lang kabugnaw, mabugnawan o mabasa sa uwan. Aduna hinuon mga pundok sa panganod kun ang Intertropical Convergence Zone tapit sa Eastern Visayas nga maoy nagdala karon og mga panagsang pagpanag-um ug pag-ulan. Ang susama nga pagpanag-um ang usahay maabot sa Central Visayas ug may hinungdan nga makasanati kitag hinay nga pag-ulan sa hapon o sa kagabhion. Sugod karon ang maong klase sa panahon ang masanati pa sa sunod semana, bisan walay mga major weather disturbance nga gi-monitor ang pag-asa.
ko pang diri sa Central Visayas ang ato ani magpasulabi gyapon ng init ka panahon. Apan dunay chance sa mga localized nga thunderstorms o labi na sa hapon o gabi, labi na kay dunay intertropical convergence zone nga nagapekto sa Eastern Visayas. So nagkataas pud atong chance sa mga localized na pag-ulan. Samtang sa pagtapos ning adlaw sa bulan sa Mayo, way below normal ra gyapon ang natala nga pag-ulan. 14.2 millimeters lang nga ubos kaayo sa average unta nga 108.8 millimeters alang sa bulan sa Mayo. Nakakuha lang og 13% sa kinatibuk-an. Femarie Dumabok, CCTN News. Sa padayong nasinati nga pagkakuwang sa supply sa tubig din sa Sugbo, na po ka mga tunghaan ang water supply sa tubig, inigabli unya sa klase karong Lunes. Matud sa tigpamaba sa MCWD nga si Charmaine Cara nga moabot sa 59 ka mga tunghaan ang ilang gisusi ang supply o gakwaan og sampol sa tubig aron masiguro nga luwas ang gamiton og imnon ang mga tubig. Lalakip sa mga tunghaan nga way supply sa tubig inig abli sa klase mao ang Kamputhaw Elementary School, Basak Community Elementary o National High School, Don Vicente Rama Memorial Elementary o National High School, Pardo Elementary School o ang Extension Elementary School, Pardo National High School, Mambaling National High School, diin mipasalig hinoon ang buhatan nga sugod ug mag-adlawa hangtod na sa Lunes muhatod sila og supply sa tubig sa napu ka mga tunghaan o kinahanglan lang nga andamon ini ang mga sudanan sa tubig. Samtang andam na ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo sa paghatag sa hugot nga siguridad atol sa pagbukas sa klase karong Lunes, Hunyo 3. Gipangandaman sa kapulisan ang paghuot sa dagan sa trapiko sa mga dagkong eskwelahan. Ang kasayuran ihatod ni Desimee Padilla. Kapin sa 90% sa tanang personnel sa Cebu City Police Office ang gimanduan ni Police Colonel Ruyena Garma nga pagawson karong Lunes, Hunyo 3. Kini aron mahatagan hugot nga seguridad ang pagbalik na sa klase. Matod ni Police Captain Ariza Otida, ang information officer sa CCPO, nga ilang patutukan ang tanang pampublikong tunghaan sa syudad, diin kinahanglan adunay mga personnel nga makita isi police visibility. Adunay mga police assistance desk nga ibutang ang CCPO sa mga tunghaan aron maduulan sa mga tinun-an ug maginikanan kun makasugat silang problema. And as our way of koan, preparing for this koan, kanang pagbalik sa eskwela, ang atong mga kapulisan karon gihugtan og maayo ang police visibility. In fact, ang ato ang kaning mga view decks karon og mga pads na tagibutang sa nagkalain-laing eskwelahan diri sa syudad sa Sugbo. Isa sa napanglantawan sa kapulisan ang posibleng paghuot sa dagan sa trapiko ilabi na kadtong mga dagkong eskwelahan nga naanay mutang sa mga major roads sama sa Cebu Central School o Gabilianan National School nga dagan usab ang estudyante. Tungod niini gitahasan ang tanang polis nga sa dili pa sila mudzuti, muabag una sila sa pagman sa mga sakyanan aron makasinatig tunhay nga dagan sa trapiko. So far, hindi pa takahatag but 90% of the headquarters personnel are deployed to stations. Other than koan, kaning pag-assist sa pag-abli sa klase, ang ato apong kapulisan din him o render 2 hours nga duty sa traffic. So that is before going to office and after. Iawag sab niya ang mga ginikanan nga pahimangnuan nilang ilang mga anak nga samtang nag-eskwela. Dili mo apil-apil sa gang nga usa sa problema nga nabantayan sa nanglabay na nga mga katuigan. Lakip na ang dili pagpasaya sa ilang mga gamit nga mahimong target sa mga kawatan o mga tulisan nga magsuri-suri sa kadalanan. Mas maayo siguro atong pahimangnuan atong mga kabatanunan, labi na magmatunta kay kini ato ang mga estudyante o sagid sa mga prospect gid labi na aning mga badlungon. If not nga naay mga cases of snatching, kaning mga gang wars or unsa pailain nga mga nagkalaiyang mga kanang mga hitabo ato ang pamatngonon sila nga kung mahimo musulti sa ilahang teachers or if not mismo na sila ihatod nila para safe yun ang ilahang mga anak. Wala pa hinuon makamonitor ang kapulisan sa sudad sa Sugbo nga naana ang mga notadong tulisan gikan sa lain-laing lugar sa nasod aron mamiktimag mga establishmento ato sa pagbalik na sa eskwela karong Lunes. Desimee Padilla, CCTN News. Metropolitan Cebu Water District o MCWD naglaraw nga mohimo og dugang catchment facility diha sa Di Family Park sa Barangay Talamban sa sudad sa Sugbo.
tuyo sa ahensya mao ang pagpangandam sa umabot na sab na huwaw sa sunod nga tuig. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Atol sa kasaulugan sa ika-20 nga anibersaryo sa MCWD The Family Park karong adlawa, gipahibaw sa General Manager sa ahensya, Engineer Jose Eugenio Singson Jr., nga buot nilang i-develop ang kasamtangang lagun sa maong park ug himuon kini nga catchment facility nga mahimong reserba ug makasupply unya sa mga konsumidor panahon sa huwaw. Matod ni Singson, nga usa sab sa tuyo sa maong catchment mao ang pagsaud sa tubig gikan sa bungtod panahon nga mag-uwan kini aron malikayan usab ang pagbaha sa park. Kini nga itong dinhi sa kilid sa Family Park o sa Talamban area o sa San Carlos. Mamunay kusog nga agianan sa tubig din ha. Sumugtan ako kung asa ka ha, pwede na itong madami. Kasi we're planning to hang din himang napita ka na nga ito ang existing lagoon. May itong buhaton. But among tanawin kung unsaon nga mapuslan gihapon unta ang ibabaw. Matod ni Singson nga mupaubos una ang maong proyekto sa pagtuon o pagsusi, ilabi na sa forma o posibleng lihok sa tubig sa park. Hinoon bisan pa man sa maong plano, dili nila hilabtan ang park sanglit 4 ka ektarya lang ang giakupar sa park sa kinatibuk-an nga 16 ka ektaryang luna. Dugang pa ni Singson nga gani palambuon paniini ang mga kalihukan nga mahimong makalingaw sa mga subuanon nga muduaw sa maong park. Sama na lang sa pagbutang ubang posibleng recreational activities apan sa pagkakaron. Matod ni Singson nga unahon-una nila ang paghinlo o pagmintain sa lugar. Matod ni Singson nga target nila nga bag umuabot ang huwaw sa tuig 2020, makumpleto na ni ini ang proyekto. Ang ground, because that was mentioned by Congressman Delmar, atong i-preserve ang park. So be it kung gamit siya gihapon as catchment, but naagid gihapon ang park. But I think it would be very expensive na kung kini itong gamiton. So kapag tinyalagin mo yung ideal na itong mahinlo. MCWD Family Park gipanagiya sa MCWD ug gidevelop pinaagi sa Development Assistance Fund ni Representative Raul Delmar sa una distrito nga anaa usab sa selebrasyon ganihang buntag. Usa sa mga highlight sa buatan ganihang buntag mao usab ang pagpakita sa bag-ong marker ug sculpture nga makita ana sa atubangang bahin sa di pa makasulod sa maong park. RV Veloso, CCTN News. 150 milyones pesos na ang balor sa danyos tungod sa epekto sa nasinating El Nino sa Central Visayas. Kini base sa natala sa Department of Agriculture, din adunay kini 7,000 ka ektaryang yuta nga gitamnan sa mga bugas humay, mais ug mga utanon pruta sama sa mangga ug saging ang naigo sa huwaw. Ang kasayuran ito ni Femery Dumabo. Ang dako nga nakakuhog damage nga ang probinsya sa Bohol nga maoy agricultural area sa Rion 7. Diniabot na kini sa kapin 3,000 ka ektarya ang apektado. Hinuon giklaro ni Melquiades Ibarra ang tigpamaba sa Department of Agriculture nga bisan kun ubay-ubay sa tibuok Central Visayas ang apektado sa El Nino. Hinuon dili ra grabe ang epekto niini sa mga mag-uuma. Kaysa pagsugod sa epekto sa El Nino, nakasugod na sa pag-ani diha sa mga humay, mais ug uban pa. Og ipaabot na lang nila nga makasugod-sugod na gyud ang ting-uwan alang na usab sa ilang pagsugod sa pagpananom. Hinungdat nga gihulagway nga dili ra alarming anamog na nga kadaot sa El Nino. Ang nakanindot rasad kay karon akong panahon na during the week El Nino, wala na ta kaay farming activity kay ang season nato sa harvesting na human naman during previous month. Unya karon nga mga panahon na mo ni gitawag kanang wa gitay activity kay sa farm kay ang planting season nato kay karon namang next month to July ingon nga alarming damage tungod kay ang hitabo ani nag wilt lang mga tanom, mga weed, mga animals wala kay pasture nga kun kay tungod sa tininit. Pero bisan pa man nimo gihapon og mga mitigating measure ang DA-7 sama na lang sa pagpahibalo sa mga agriculturist sa matag munisipalidad og syudad sa kun unsa na estado sa week El Nino. Unsa pay akay buhaton kung magpadayon pa kini ug ang kalabot sa pagpakgang sa mga posibleng pag-igo sa mga peste. Samtang giawhag na usab ang mga nanagbuhi og livestock sama sa mga baka, kanding, manok, baboy ug uban pa nga angay lang gyud nga himuan sila og kapasilungan kay lakip sila sa apektado. Ana hinunusab giapod-apod nga mga bakuna, vitamins ug tambal ang DA-7 alang sa mga hayupan. Sa pagbantayan po nato kay panahon sa El Nino kay dili ra man ang crops usay sad mo occur ang mga pests and diseases bitaw sa mga livestock, mga animals nato. Mga nag-advisean po nato sila in terms of reporting nga kung na sila mamatikdan nga medyo masakit ilang hayop, i-report gidayon sa pinakaduol nila nga veterinary office. Samtang nagkaabot lang usab ang DA-7 sa rekomendasyon sa pag-asa kung kanusa mamahimo-himuon na ang cloud seeding, labi na sa lalawigan sa Bohol, aron makatabang diha sa pagsugod na sa pagpananom sa mga mag-uuma.
ang DA7 na ni budget o 2.5 million pesos alang sa maong cloud seeding. Femari Dumabok, CCTN News. Musunod, Governor Davide Wamahadlok pag-review ni Governor-elect Gwen Garcia sa isyo sa insurance kagisudlan sa Kapitolyo at ang isa itong pagbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot kay ag resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Sa una, vitamin E jud ko, pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko nininod akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una, but with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat din na day. Energy booster gina ko ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap na saluyot, nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng. Makapabasko sa atong lawas ug sa atong body organs, ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Hapuasius Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap na 25% ng tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap na Talon Herbal 3, nga adunay scientific name nga Bredelia plant. Makita lamang dinis sa Clarine Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Hapuasius Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madre kakao, asunting o guban pa. Epektibo alas mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong, o guban pang sakit sa panit. Sakit sa panik, pagliksik! Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kung Food and Drug Administration, o sa ASC, kung ADS Standards Council. Ani ana ang labing bag-o ug labing epektibo nga mga produkto nga makatabang sa imong problema sa panglawas. Prima Z and the 8-in-1 coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z herbal supplement, ginama gikan sa citrus seeds, spill powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI, uban pang mga minor common illnesses. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain, uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Pernando. Nato una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy na wala na nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule! Balik sa ato mga balita, giyawag ni Gobernador Hilario Davide III si Governor-elect Garcia nga huwaton na lang nga makalingkod na siya sa puesto aron pag-review sa mga lakang
ni Davide Administration pagkuha sa pribadong insurance company alang sa insurance sa mga barangay workers ang kampo ni Garcia. Una nang ni-question ini, tungod kay matod pa, dunay may mga insurance company ang gobyerno nga mao ang Government Service Insurance System, ingon man ang Philippine Crop Insurance Corporation. Sa insurance company nga gikuha sa Kapitulyo nga mao ang Fortune Life Insurance Incorporated, moabot sa 25,000 ang insurance coverage sa barangay frontliners nga mamatay samtang 2,500 pesos kun maaksidente. Sigun sa kampo ni Garcia, nahimo na sa iyang administrasyon kaniadto ang pag-insured sa mga barangay workers apan ubos kini sa GSIS og dili gikan sa usa ka pribadong kumpanya. Matod ni Governor Davide, niagi sa bidding process ang pagkuha sa pribadong insurance company apan kung diskumpiyado niini si Garcia, iya ang katungod sa pag-review niini isip maoy sunod nga gobernador sa Sugbo. Kung gusto niyo nila ribiho na, iglingkod na nila. Wa mabalaka si Vice Governor-elect o outgoing Governor Hilario Davide sa posibilidad nga apilinon o babaga ni Governor-elect Gwendolyn Garcia ang iyang mga plano o programa kung makalingkod na siya sa bag-ong katungdanan. Ilabi na nga mayuriya sa re-elected o bag-ong nga mga board member kaalyado sa maabot nga gobernador. Subling gipadayag ni Davide nga dili siya mamahimong obstructionist o mobabag sa ilang mga plano o nagtuo siya nga mahimurang sabutan sa hapsay nga paagi ang mga hisgutanan diya sa unta probinsyal o sa bag-ong administrasyon. Alang niya importante nga mahatagan sa insaktong serbisyo ang mga Sugboanon base usab sa mandato sa matag opisyal. I have a mandate to fulfill. The majority of Cebuanos elected me vice governor. Only under the local government code, I'm mandated to enumerate my duties as vice governor. So I will fulfill my mandate to the best of my ability. 5th District Congressman elect Vincent Prasco Duke Prasco, mao'y labing una nga nakaduso sa iyang statement of contribution and expenditures kon susi sa buhatan sa Cebu Provincial Commission on Elections sa tanan nga kandidato sa probinsya dulaan sa level sa miaging eleksyon o sa kamilyon ka pesos ang iyang gideklarar nga naggasto sa kampanya apan matod niya nga wa siya na dawat nga kontribusyon gikan ni bisan kinsa o bisan asa nga grupo o gikan kini sa kagalingon niya nga bulsa. Lakip sa iyang gasto ang kapin sa 12,000 nga travel expenses, kapin sa 264,000 nga sweldo sa mga nitabang sa iyang kampanya, dulaan sa 6,000 nga telepon o courier expenses, 80,000 ang bayad sa mga poll watchers, 50,000 alang sa gasto sa mga political meeting o rally, ingon man 247,000 sa campaign advertisement sa nagkadaiyang medium. Nigasto sab siya og 120,000 isip bayad sa gikuha niya nga legal counsel og 40,000 sa pagprinta sa mga sample ballots. Base sa lagda sa COMELEC, ang mga kandidato nga mga kongresista nga dunay partido mahimong mugasto og tag 3 pesos matag butante. Ang 5th district dinhi sa Sugbo adunay kinatibuk-an nga 366,162 ka mga registered voters. Libuan ka mga magtutudlo sa siyudad sa Mandawi nga miserbisyo sa piniliay ang nakakubra na sa ilang honoraryo. Samtang statement of contributions and expenditures ang gipanawagan na usab sa COMELEC nga pasugda na og duso sa mga ni kandidato. Ang kasayuran ihatod ni Femari Dumabo. Wala na gipahabot pang deadline o kagahapon hingpit na nga nakubra ang tanan ng mga honorarium sa mga magtutudlo ng miserbisyo atol sa may 13 nga piniliay sa Dakbayan sa Mandawi isip mga Board of Election Inspectors. Hinungdan nga ang mga giandam nilang karon sa mga kawani sa COMELEC, mauna ang pagpadala sa mga payroll o dokumento gikan sa BIR ngadto sa kauluhan. Kaya namduman nga sa niaging simana, tinawagan ng mga kawani sa COMELEC Mandawi sa dulaan gatosan ka mga BIS alang sa pagkubra sa ilang honorarium. Na 100% na ang turnout sa ato ang releasing sa kwarta, nahatag na tanong. Balik na po sila gikan trainings, mga gikan sa bakasyon, nakabalik na sila. Wala na nakuha-kuhaan in town gamay. Samtang dito ka nausap karon sa COMELEC, mao ang pagpaduso sa mga statement of contributions and expenditures kung sose.
Leyte sa mga nagpapili ni adtong eleksyon. Gitug-an ni Sara Riuyan, Assistant Election Officer sa Mandawi, nga hangtod karon. Bisan usa, wala pa'y nakaduso. Ano na nainoy ni kuha og form, ugang uban, ang itambagan nga mahimo kining madownload gikan sa website sa COMELEC. Apan, panawagan ni Riuyan sa mga nikandidato nga dili na paabuton pa ang deadline nga karong Hunyo 12. Una pa muduso, aron dili malanganan kuno galing aduna pa'y kakulian kung kulang diha sila mga rekisitos. Ang buhatan sa COMELEC ang abli sa Hunyo 12 bisan kun kini holiday kay Independence Day. Kini aron sa paghatag og kahigayunan sa mga muduso sa ilang sose sa maong adlaw. June 12 sila mag-submit na naikuwang sirado ang BIR anak ma'am niya ang mga katong mga depende sa mga law firm if open sila. So mas maayo mo-submit sila wala pa June 12. Panawagan sa mga mag-file og sose na mag-submit lang before lang June 12. Sa Marie Dumabok, CCTN News. Sa pagpatuman sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kung si Sinro sa biofence program sukad sa Disyembre sa maging tuig, niabot na sa ngadto sa 60 sa 70 ka toneladang basura ang ilang nakulikta gikan sa kasapaan dinhi sa syudad. Nanginaot usab ang pangu sa si Sinro nga si Nida Cabrera nga ipadayon sa bag-ong administrasyon o sa mupuli kaniya nga nasugdan na niya nga mga programa. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Ang biofence ginama sa recycled plastic bottles nga giputos og fishnet o gidisenyo nga mulutaw sa kadagatan man o kasapaan diin iyang sauron ang mga basura nga naa sa maong mga dapit. Gani sa pagkakaron ang syudad, naka-instalar na og biofence sa Mahiga Creek, Tinago River, Tejero Creek, Tipadilla Creek, Santo Niño River, Mabini Street Creek, Butuanon River, Dayas River, Bulacau River o guban pa. Matod sa Pangulo sa Sisendro Nida Cabrera, nga nahimong epektibo ang biofence sa pagsaud sa basura alang sa sayon nga paghakot sa syudad. Ang Sisendro dunay 10-man suri sa patim magitahasan sa pag-instalara sa biofence ug paghakot sa mga basura nga masaud niini. Hinuon, bisan og epektibo ang biofence sa panggibugatan ni Cabrera, ang komunidad ang ayan nga manginlabot ug magpakabana sa paglimpyo sa dakbayan ilabi na sa kasapaan. Pagkakaroon nga ang mga tao wa pagyud na educate nga dili gid ta angay ilabay sa kuan sa kani ang atong sapa no unya bisan pag dili mo labay ang mga tao mostly ang atong drainage paingon mangod ngadto unya daghan kayo ang littering nato hapitan ang area ang atong littering wala kay nato na pangusgan gyud no sige tagdako pero ang uban labay kay labay. So, ug mag-ulan, adto paingon sa itong mga drainage. Gikan sa drainage system, paingon na sa itong mga sapa. So, munang naagi diha. Ang amo lang ani para reduction sa pollution sa itong mukuan, ito ang dagat. Sobra na kayo ang marine litters na ito. So, maunang among gibutang ang bayo princess. Sa kabuuan na lang sa dili pa mo take over ang umaabot ng bagong administrasyon, nang hinaot si Cabrera ay padayon nila ang paglimpyo sa kasapaan og mga coastal areas. Among gi-priority karon nga clean up sa sapa, no? Gani amo gyang gipaspasan karon kay Baumi. Kadaghanan sa among mga tao mo in 30, no? Isad ko sure kon ilang i-absorb ang mga tao labi na anang mga tao nga akong gipili mo kuan gina mo ubog gina sa sapa, no? Naandad na sila. So, manghinaot ko nga dili nila undangon ang mao nga system, mao nga program. Ipadayon ta nila. Hinaot sab si Cabrera nga ang plastic ban mapatuman sa dili pa ang konseho sa syudad. Dunay bag-ong mga miyembro sa sunod buwan. Ilabi na ang duha ka pending ordinances na ana sa second reading. Ang usa ka proposed measure ang nangamahan ini si Konsel Eduardo Rama Jr. o Konsel Raymond Alvin Garcia. Alang sa phase out sa single-use plastics load sa tulo ka tuig, samtang si Konsel Eugenio Gabuya Jr. nagtinguha sa regulation sa plastic use sa syudad. Mato di Cabrera gikinhanglan sa dakbayan nga i-minimize ang paggamit og plastic, ilabi na ang Pilipinas giilang third polluter sa kadagatan lukop kalibutan. Desime Padilla, CCTV News. O
Usa ka buwan sa dili pamulingkod ang bagong administrasyon sa Cebu City Hall, ang Pangulo sa Barangay Affairs Office Juling Lasarte ang nagsina ug mo epekto kini karong adlawa. Ang Human Resource Development Office nakadawat na sa suwat ni Lasarte kinsa ni serbisyo sa sudad sukad ni atong 2016 diang mi-assumer sa katungdanan si outgoing Mayor Tomas Osmeña. Karong Hunyo 30 pa mo assumer sa katungdanan si Mayor-elect o kasamtangang Vice Mayor nga si Edgardo Labella. Wa pa hingpit makalingkod ang bagong administrasyon nang gawas na ang mga istorya nga daghan sa mga kawani nga naila nga tigpaluyo ni outgoing Mayor Tomas Osmeña ang taktakon sa katungdanan. Apan gipadayag na ni Mayor-elect Labella nga dunay umulon nga komitiba nga moy mo evaluate ug mo review sa performance sa dul-an 6,000 ka mga kawani sa City Hall. Kapin sa 1,000 sa mga kawani sa City Hall ang regular employees, kapin sa 3,000 ang casual o kapin sa 2,000 ang job order employees. Musunod, inahan mi ambak sa barko, dalang niyang 7 pagkabuan nga anak at ang isa itong pagbalik sa Sayri 47. Electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit ug koy sakit akong tuhod, i-lockdown ako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no. Mag-lockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lockdown kay kusog na ko mo lockdown tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ani ana ang labing bag-o ug labing epektibo nga mga produkto nga makatabang sa imong problema sa panglawas. Prima Z and the 8-in-1 coffee ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z herbal supplement ginama gikan sa citrus seeds, spill powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI ug uban pang mga minor common illness. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain, uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininod akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster yun ako ang Astax 9. Productive ko sa akong work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Hot Luscious Oil. Sir, manginubo, isip, kargado, hago kayo ang lawas. Hining may ida data, andaran sa titis, rheuma. Salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda na ako nga haplasa na ako o talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Hot Luscious Oil. Wag tang agriwatisan, arthritis o pagpanakit sa karawasan sa Talan Hot Luscious Oil. Balik sa ato mga balita, pamilya ni Police Captain Buntoyan nang hinaot nga di masusama sa uban nga mga kaso sa pagpamatay ang dangata ni ini nga wa masulbad kini human nga nalubong na ang patayng lawas sa kani opisyal sa CIDG7. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan.
Gilubong na kaghapon ang patiglawas ni Police Captain Delphine Buntoyan o ng naot ang pamilya nini ng matagal Augustis ang iyang kamatayon o sa karikimas ng ipagayon sa San Isidro Labrador Parish Church sa Talamban nga gitambungan kini na outgoing Mayor Tomas Osminya, iyang asawas Konser Margot o pipila ka mga konsyal, magkabanay o kaygalaan. Ang anak ni Captain Buntoyan nga may SK chairperson sa Talamban, Kristen Clear, mingon nga usa ka mapinanggaon ang iyang amahan sa iyang pamilya o dako sa kinigugma sa iyang trabaho. Gani bisan og daghan kinig mga kontrobersyal nga kaso nga gihuptan siya pagkapulis, mato ni Kristen Clear, nga wagid kini magpaabot ang iyang amahan nga pasidunggan. Gangob silang pamilya nga gitagan og 21-gun salute si Captain Buntoyan kay timaan ng kini nga giila sa Philippine National Police ang mayong serbisyo nini sud sa 31 katuig. Naot ang ilang pamilya nga matagan og justisya ang kamatayon nini og di may sama sa mga kasus pagpatay nga wa masulbad. Right now among good kay investigation is ongoing, like they have leads, but then it's too early to tell what the progress will be. But then I just want to promise my father na he won't be a mere statistic, nga he won't be just another victim. I don't even want to call him a victim. Kapit sa kuno kauras, suna hingpit malubong ang patay lawas ni Buntoyan sa Angelicum Garden of Angels sa Kanduman, siyudad sa Mandawi. Chris Ligan, CCTN News. Hepe sa Mabulong Police Station, Misaad, nga ilang paningkamutan nga masulbad ang pag-ambush patay ni Police Captain Delphine Buntoyan. Mga kaso nga gikupta ni ini sa dihang naapa siya sa CIDG7, ilang tan-aon o sa posibleng adunay nagtinguha sa iyang kamatayon. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Kagahapon hingpit na nga gitumod sa lubnganan ang patayng lawas ni kanhi Police Captain Delphine Buntoyan nga gitambungan sa dagang mga higala o mga kabanay niini human siya banhigi sa dili mo menos supat ka armadong tao usa ka semana ang nakalabay. Atol sa Misa Rikim sa San Isidro Labrador Parish Church sa Barangay Talamban, miawag ang bugtong anak babay ni Police Captain Buntoyan sa kapulisan nga sultihan sila sa tinuod nga naitabo sa iyang amahan o sulbaro ng kamatayon ini. Si Police Major Dindo Alara Sepe sa Mabulo Police Station Misaad nga ilang paningkamutan nga masulbad ang kamatayon silang kauban sa serbisyo. Gani sa tanan nga homicide or murder nga kaso nga mahitabo sa syudad sa Sugbo, gimonitor kini ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Dibold Senas nga may hinungdan nga ilang paninguhaon nga ilaning masulbad. Ano regional director, every month, every week, sige na siya kami monitor at mga homicide cases which is not yet solved. And kami nagiging ako yung mabalikan na naman kung hindi na naman mo paninguhaon sa pag-solve. Nagigalayo na sila sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG7 aron makuha ang tanang kaso nga gihupta ni Captain Buntoyan sa diyang sa mga opisina pa kini na destino. Daghan, pagpangan ang adakpan si Buntoyan nga ilang balikan sa pag-review ang maong mga kasong ilhon unsa ang mga high profile nga dunay posibilidad nga hinungdan sa pagpatay kaniya. Tungod sa katagang trabaho ana ni Senior Inspector Buntoyan, daghan kay ning kutunon nga mga kaso, tanan nga mga kaso nga medyo vital siya o tanang high profile, isa ko na i-review tanan. Makigalayon usab sila sa Mindanao diin siya katapusan nga na destino aron makisayod kun aduna ba kini na bangga nga madagong tao sa maong dapit. Desme Padilla, CCTN News. Walo ka mga tao ang nasikop sa anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa panaginahit nga lugar kagabi-i o kaganinang kadlaon. Nasikop sa Purok Super Sunlight sa Barangay Basak ang usa ka Ronnie Casol, 47 anyos, kinsa nakuaan og dul-an 77,000 pesos nga kantidad sa drugas. Sunod usab nga nasikop ang usa ka Farah Murata alias Uyit, 36 anyos, diha sa Barangay Poblasyon, kinsa nakuaan og shabu nga mo kantidad og dul-an 33,000 pesos. Laing nadakpan sa Barangay Paho og Gunob kagabi nga pulos anaa sa drug watch list sa kapulisan
nga sila si Jerry Torres, taga Pagadian sa Buanga del Sur, o kauban ni ini nga si Lilibet Alcantara, nga taga Barangay Mabulo, siyudad sa Sugbo, nga nakuhaan o dakong pakiti sa Shabu, nga mukatidad o kapin sa 54,000 pesos. Ingon man sila si Chuna Roma, 39 anyos, May Minya Cadiz, 44 anyos, Joseph Salazar, 26 anyos, ug siyam ka mga pakiting Shabu ang nakuha gikan kanila. Ang ikawalong nadakpan na ila nga si Bernabe Petiluna Jr., 35 anyos, nga taga Barangay Basak, nga nakuhaan usab og 6 ka pakiti nga Shabu. Miambak sa dagat ang usa ka 34 anyos nga ginang sa dihang padung na nga mudunggo sa pantalan sa Dipolog ang gisakyan ni ining parkingikan sa siyudad sa Sugbo kaganinang buntag. Dali pa kun dala pa niya ang 7 anyos nga masuso sa iyang pag-ambak nga gituohan nga nabughat hinungdan nga iya kining nabuhat. Sa video nga mikatap karon sa social media, makita ang pagliko sa barko nga Medallion Shipping aron luwason ang ginang lakip na ang bata nga naglangoy-langoy sa kadagatan sa Dipolog. Dali nga nangambak ang mga crew sa barko ug malampuso nila kini nga naluwas apil ang batang masuso. Matod ni Lieutenant Junior Grade Michael Encina, ang information officer sa Philippine Coast Guard, Cebu Station, na ilhan nila ang ginang nga taga Sambuanga, Sibugay. Makig-alayon pa sila sa Coast Guard sa Dipolog kung doon na ba'y tulubagon ang barko sa maong hitabo. Na-rescue silang dalawa ano, kasi immediately yung mga crew ng barko nag-effort sila. Ano, ni-recover nila yung babae at saka yung anak niya. Samtang niulbo ang sunog sa may sityo Huyong-Huyong, Alaska, Barangay Mambaling, karong lang hapon, din ang sunog giingong nagsugod sa saka internet cafe nga daling mikuyanap sa mga silingang panimay. Nadawat ang alarma sa sunog alas 2:19 sa hapon o giisa kini sa third alarm alas 2:35 o nakontrolar sud sa kapin usa ka oras. Gibanabana nga moabot sa 20 ka mga panimay ang apektado sa sunog. Atong ihatag atong kinabuhi sa pag-atiman sa Ginoo, siya na ang mabaymutan ninyo. Kapsayon niya ang dalan na imong pagkalatason aron dili isunpanan nimo ang pagpadayo din ng imong lakaw sa pagtuo. Kay misahad man siya na tudluan ka sa gustong dalan na imong padungan. Ang iyang pulong mo imong tambag kanimo sa unsay gustong dalan. O bantayan kaniya sa kanunay. Tungod nini, mahamuggaway ang imong kinabuhi kay puno sa kalinaw ang imong kasingkas. Walay lain nindot na kinabuhi gawas sa kinabuhi ng imong ipuyo diha sa kabubuton sa limang. Kay tungod kay si bisan kinsa na ni Kristo, mabago gayon pinagi sa iyang grasya. Ang iksul mo kini ang atong langgat karong adlaw. Mga to naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47 sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyuk. Ako si Dennis Tabar. Ako usab si Divine Marshall Flores. Sa dudugma, Sabado man day taugma, no? Alas 7 sa gabi, tabag-uban, dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, Sayri.
usa ka pagtuo, usa ka tingog,